Hi, hello! Kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad sa Kanginan Trifon Morales and then my partner sa ako diri si Randy Tayad diri sa among recording editor kini si Randy Tayad mo ganyan pagbuwag din dapita na ako nagkuhan sa napahintang sa din dapita nagpahimutang sa music and then si Randy nag-edit usab kini sa among programa. Okay, niningkon ako ang pasultayon. Okay, bueno. Ako sa shout out sa makadiyot si Danny Gapono, Danny Patalinghog diha sa Gisi, Lapu-Lapu City. Mo ni gisakyan ako nga free good in town. Salamat kay Dan ha. Thank you kay Dan. Danilo Patalinghog diha sa Gisi, Lapu-Lapu City. Okay. Bueno, ang sutan po karon nato nga tahitagan ng pagtagad pinadala kinis usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tino. Kini gibawatan udua sa radyo ni Ray Arellano. Kay so lang nga atong sinder si Tino. Kini ang problema bahin sa kontrabaho taon nga wa ko isa pero ambot kano gitakta ko. Pero aron niyo masabtan ako sugilano no. Dahil ko pagsugod ha sa aligre pa kaya kong utok. I went to the mountain bukid, I got a water tubig, giabutan ko greening uwan, labihan akong randagan. Nagadagan, nagaraning, nagalugso, nagajumping, nakakaon, nagaiting sa banana nga saging. Ang balay ni Kunsing duwaray bintana, gibantog si Kunsing nga dili makuha. Gibantog si Kunsing nga dili makuha, nakuha si Kunsing sa hagwa-hagwa. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Hulyo, Agosto, Septembre, Oktobre, Nobyembre, Onya, Disyembre, patay silang tanan sa akong kapugi. Hay, kapait mo tayo tataw na. Tino, ay day, kanang imong sista-sista ba? Imo pa nang ihugas ito sa mga plato? Wa na untay hugasan. Limpyo na unta itong lababo. Onya ka ng plato day, matingol na kaskasong day. Ay, musukol da. Mutingog gina Tino, kung ihapa ko na sa imong agtang. My goodness. Panghugas ito! Abi na sista, be. Sikat kanta diha. Di na lang ka bulihok sa baho din, he. Day. Widaya ng sista, biday. Ginatag na ba ng migam sa gili? Di mo na na. Magubag na. Baday, magubag na ihapa ko na sa imong unya. Grabe sa di mo, di ka maluoy sista. Ilya, ano ko maluoy mo ka ni? Di man gani ko maluoy si mong asista pa ba? Paghugas dito sa mga plato! Ahay, Lakaw ko lagi, hinampak ito, hana. Nalimos iyang tabaho rin isbay. Enero, Pebrero. Ang hanggang, wala yung sister, kutaganta lang gihapon. Tino! Taas ng lubido, wala'y panahon para may mong singil ka, no! Ay, kabala ka, day. Ako na gituyo, para nating grabihan. Bungot si Toy, iyabag kakidort. David Ring, so chat-chat ka niya. Saturday ko. Nayaw yung kay kapag dagang pumigay kay Stepping. Ato na ko ha? Unsa man mo overtime karon? Adi day kay Sildong Rodamo. Daan pagid lagi ko. Unsa may lutuon ako ron sa panihapon. Ayaw na day. Tuto mga gawas. Pag sure oy. Lagi. Pagklaro oy. Padala ba imong gawas kung baan ta? Uy, adto tas ablings days na agad day labi kay kanan dito day. Ngano kung paano kami? Nalimot ka sa una katong giingnan ko nimo nga adto mga aos gawas? Unden? Diin man tang gawasan nga on, di ba? Gawas na sabay. Ito sa una. Dauna gani mo lagi hapon karon. Wa pa tay job ato unsa Sa pare ay. Karon na tay job. Unsa kay? Mao nga di pa ta mag-shopping mga on sa ta. Magdit-dit sa taday. Mabuto eh. Unsa ka sa mo? Unsa man kang orasa? Gawas ko? Oh. Mga 5 day, 5. Kaila kag 5? Kay lag 5 oy. Give me 5. Okay. Ay mga alasing ko. Ay mo apas na lang kunin mo ha. Apas mas mayo pa day. Sige. Ato na ko. Chula sa tabi. Chula mo ko ay yabag. Mingawan ko na imong kiss. Lahi ka mo dag kiss kay pinabilin ang kiki. Pagkakido! Pretend. Nay pre. Kaya mo pretend. Oy, ikaw lang paabot pretend. Sila ang sa din mo. Nanuldo na? Papa, oy. Ingon mo ko nga ako yung paabot. Ikaw lang paabot na mo ba para masira na ang atong sabot. Okay nga naman dahil nga itong sabot ha? Kuan baka naman sweldo ba? Mga to ang bakadas kidap-kidap. Uya? Ah, ikaw ba?
Kung di mga tumo ako, di ko pwede Ano lagi. yung magkaon sa pwede? Ano man? Di mahimo lagi, di ko pwede. Ano lagay? Nakaros marin niyo, mga apos to. Ha? Paano sa ito eh? Nakakamul lang sa pre, ha? Mute. Sa mo kinakam na? Malas ka. Si Katrina biya itong yung paborito ng kong paa ba? Agoy. Probida. Baro na. Ay, sabay-sabay na. Probida ba siyang bungkat, ano? Pati at sawa na to na. Katrina! Kamul sa pre, kamul sa pre. Oy, oy, oy! Ay, Isa ma'am. mga doha diha. Nanay mga customer, oh. At ibananan ninyo. Oh, yes, ma'am. Oh, sige na. Ikaw si atiman ka. Kaya mag-ilis ko. Miyot, may customer oh, sa gata. Di ba po kay Katiman, ma'am? O asa ding uban? Asa si Tino? Nag-ilis pa silang uniform, ma'am? Ha? Kadugay good. Padali ah. Inglang nanay mga customer. Recorded by X Thunder Gaming. Okay naman ako ilis. Magawas na ko di sa kusina. Tino! Ayoko na pagdugay-dugay diha, be. Kaya na mga customer, oh. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Oh, mira. Ano ka gusto mo? Patay! Pag-oop na mo, nanwildo dayon, ang ako ng asawa, diha sa dayon, naabot na. Naghuwa tayo siya na ko sa gawas. O niya? Pre. Sama pihat. Di yung kamkuy na mo. Tana adto na skidap na tayo. Bida sa ni mo, lisura yun nanay. Kabaw ka nga, na ako asawa, ipatay ko din mo. Yabang siguro. Speed lane gani na bitaw na yung asawa to. Magpasibat naman niya. Tagaan mo lang niya tunga sweldo. Ano sa libuhat pa? Ikaw ba taurang tanong sungay? Ay, ikaw mo lang dito. Na ako asawa. Sige ako. Sige. Sige. Amping mo. Ari. Regard na ako dito. Miyot? Ako na ikiling. Why? Saba ka diha, oy. Sure ka, ha? Nakitaan ta mo nga ni Dool si Miyot ni mo, unya murag may gisulti ni mo. Lagi na. Charang! Dala ko sulod ay. Tanan gina. Ato na ta. Asa man ta? Mga restaurant. Ngaon ka ta. Restaurant bitaw ni imong gitrabahoan? Nga mga to pataglaing restaurant. Mahal ka din eh, mahal. Nahala, sige, asa man ta? Tino, oy, Chi, magstorya agad ta. Dahil, ano man, saban, karoon na rin. Ito yung mataparusan ti kalingko diha. Ano man ka, mura magkagitupas. Gitupas, dili kay murara. Gitupas gyud ko. Nahibaw ka na kung sa puton ko, mura kog bulkan nga mubuto. Lagi mabitaw ka na. Mabitaw nga, gitawag kag patring eruption. Ilong, guy. O sa ito istoryahan, ha? Adtong adlaw sa inyong sweldo ba? Nade may plano adto no nga mo adto mo kabuhobo ano. Una ko karindot, yung lawat, yung ko. Bida, magtinuon man o dili, importante kayo nga, di ko mukuyog. So, mga adto gid ta mo. Og wa ko mukuyog, I mean, wa ka mukuyog og adto kay ni apas ba kanimo. Day. Awa ko'y kalibutan sa ilang sabot taon, day. Igol lang ko nilang giingon nga mukuyog kuno ko. Pero kung sa to ilang sabot, o sa ilang gisulti sa kukupari taon na di pari miyot, wa ko kibaw. Okay ba na? Wa ka Kasi may do. sulti ni mo na, ha? Ang asawang miyot, si Maritelma. Kay nasakpan siya. Iyang nasundan. Niangkon si miyot na kamo kun nung kuyuga unta. Kamong kuyuga perme. Karon lang ka wa mo kuyog kay na amang ko. Palaka, belan sa doon. Palaka, ikaw may palaka para Palaka ka na siya, saba kayo. Ay na lang ta. Pag ampo lang dito ka masakpan kay kung masakpan dito ka, ha, ituhog gyud ang imuha. Ay, bitaw basta ay lang jud kumpiyansa. Kay kini ra bang imong asawa abtik panis magician. Now you see, now you don't. Piti ka ako. Mura kang si Dudong, day. Klaro ana. Ha. Day. Kini ra ba imong asawa abtik pa ni? Kasabot ka, abtik pa ko magician. Timan ina. Day. Purti magsika gini akong asawa, pero gwapa bin akong asawa. Salig nga pinanggas kay nako ba, labang kay taon ni nako. Mao nga, ako lang sa chef sa dang taon. Unya, Ay, nagayat! Katang ikalbang ako gitawag ang hapon. Nakakita mo, Alto. Nakailan ba ukin sa to? Ay, tanaw ninyo, murag si Pilo, no? Ay, pure tao tong boy, no? Tigpay-pay na taon to na ako.
unsa man niya? Sige, Ang tagwa ay may bayot, oy. Kadiyot ka nag-order. Kadiyot. Kasaba ba? Kadiyot ka mag-order ko. Psst, waiter! Come here! Yes, sir. Yes, sir. What? Unsay what, sir? Gitawag ko ni mo, sir? Bakit ka? Ayaw kong tawag sir, ha? Kaya dili ko Eliezer. Busa ayaw pag sir na ko. Wag kay batasan. Bastos! Sorry, sir. Bastos! Gusto ba ni Balka? Salbahes? Parang diya, ha? Ayaw paglakaw. Kung dili ka gustong ipataktak sa ka, ha? Ayaw pa, sir. Ay, Diyos ba na, sir? Magkumutan, nag-joke na mong karoon ng imuha, ha? Awan. Bastos ka, ha? Ayaw kong tawag, sir, kay ma'am ko. Ha? Ma'am? Nga, nagutaw na ba mo ka, sir? Unsa na gender ni mo? Ha? Na mo kay itlog, di ba? Bastos! Kailan ako, ha? Kailan ako, ha? Kailan ako ang tag-iya din, he? Ha? Ipaputbol ka, ha? Ayaw taon, sir. Nanasan. Malarutan na ka karoon ba? Ayaw paglihok, ha? Barong liha, ayaw paglihok. Di ko... Nahibaw ka ko sa saan mo, Marong ha? ka, sir. Marong bitaw ko diri. Oh, kana! Sabi sa anak ko ni mo, sir. Kanang imong. Unsay ka na? Uyod, say ka na. Kanang imo ba? Oh, kabugol sa ana. Sir. Ayaw paglihok. Barog di ha, balik ko sa kauras. Sige, tanawa ni Google, sir. Barog ka! Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw pagreklamo, ha? Suod kayo na ako ang tag-iya din, he. Mao nga kung dili ka gustong ipaputpulta ka, barog dihag balik usa ka oras. Hangtod nga kabugdog ani. Sir, sige, magandang Ay magreklamo. Suod ko kayo ang tag-iya din, he. Mao kung dili ka gusto nga ipaputpulta ka, barog lagi diha og usa ka oras. Hangtod nga kabugdog yun, ano. Kay kapon ba ka, sir? Ay, lagi kong tawag, sir, ha? Nagkasabot ka ba? Paghilom, ha? Ay, nasig tawag na kong sir, ha? Paghilom. Sige, kay istorya na ako niya nakatutog din ha sa kong ubos. Gano'n ba ka, sir? Ibulatan na. Hilom, ha? Barog di, ha? Barog di, ha? Hayo paglihok. Barog na balik ko sa kauras, ha? Sir, kanang... Masa na pinuanga, ay. Dahil patring! Anong nilaw ka dahil patring? Ngano'y kasabaan ni mga kumbanang, ano ni? Unsa ni binuanga? It's none of your business. O, tinuod, wa ko'y negosyo. Pero unsa isa sa kumbana nga imo magay kasabaan, imo gipakauwawan sa mga tao. Hay, bruha! Imo di ay ning bana? Bastos ding dako! Gitawag kong sir, ha? Gi-insulto ko! Insulto ka? Abi kay gitawag kag sir, insulto ka? Ngano, babae kas imong tan-aw, panamin oy. Oh my goodness! Ilong na goodness imong mata. Ay na lang na sa Isa na lang. Ipakaawawang galing animal dako. Hilas kayo, masukong tawag sir. Ngano, wa ka itlog sir? What? Diha? Mas dako pa kang itlog sa kumbana oy. Hilas nimo, gitawag lang kag sir, imong pabarugo ng akong bana diha. Imong gipakawawa ng akong bana. Pwes kita magtakos be. Bruha ka ha? Wa ko mahadlok anang lawas nimo nga murag butakal. Basta mo, ay kung sige imong mata, siga pa na akong mata. Di ko mahadlok ana. Unsa man? Unsa gusto nimo? Wisit ang babayhanan ka! Gusto kag bugno! Wis, magbugno ta! Adi ay, yep! Ay, ano ba? Aray! Ayaw ko mo talang kong itlog! Aray! Ipinsa ni nga nung tawag ko kag sir. Gani, ay mo! Aray! Magpasali akong itlog! Aday! Pwede nga rubuta taon na mo, may gali gamay rin kayong tao-taon. Pero lagi suko kayo mong boss, o spinso ko. Saan pa dito na ako? Ako iya gibasto sa unay, kasabaan ko niya sa daghan kay mga tao. Niya, gipakawawan ko. Niya karon, mamilaban nga akong asawa. Ako pa yung suspinso. Saan man ako? Maayo gani? Nabanis Bible Bam? Nga, og tawag sir, masuko? Kung saman, kung kami basultion, ang bayo tawag sir, masuko di na. Tino? Morning. Nya sa tanan po nga mga kaigsunan na to ha.
sa Kabisayan ug Mindanao. Salamat kay ninyong tanan nga kamo sad migamit sad sa atuang said Panyawan Coffee Mix. Thank you gyud kay ninyong tanan. Ate Pres? Ay, Goliath. Og ay maghisgot tayo ta katong kuan pagdunggo na mo si kuan. Ya ni paway pa man mi masilong mi kagawat mi sa bus series mugawa sa kuan kanang barko ba? Kay barge pa rin yung barge. Dawat mi nga mugwa alad ang atong drama nga pasultihon. Diba? Akong dadungog. Nga tawa sila. Hala, ko dito mo sa kuan dili sa mura. Kay dili mo sa Tabilan. Escalante bitaw. Thank you kayo mga taga Escalante yun ha. Salamat kayo din ha. Sa kanunay pagpamati na to din ha. Thank you kayo. Okay lang, kita. Wa mo nakakita na to mo Ate Pres pero wa mo kay simple ra magani sa Ate Pres lakaw mo ra man igwa. Okay, salamat kayo din ha. Taga Sagay to Ate Pres. Sagay Negros. Sagay Negros. Thank you kayo. Sa tanan nato mga suki diha sa Negros. Salamat kayo. Okay, Ate Pres. Escalante mong magian. Sige, salamat diha Escalante sa una. Tinuod na. So, okay. Okay. Og ako siyempre salamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutas sa sugar. Ayok sipya tapag inom kada adlaw gyud. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa diutunin mo, maugyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka mukaon sa imong kaliuto. Magyapon ini gabi sa di pa kamukaon sa imong padihapon, inom na sa daan ng usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. O galang na itong na problema, kaayo aning kidney o UTI, ayaw nagtagbuol, di na mo ang mahadlok, tungod kay doon na ni makatambal, makaayo anang atong gibati, bahin aning kidney o UTI, kinimaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule mong inom kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og mapalitin nyo kini ang Kogon Herbal Capsule sa butika Rose Pharmacy, Dealings Pharmacy o Queen's Pharmacy. Og tingali sa maabot mga adlaw na anas sa tanang mga butika. Thank you! Okay, Ate Pres, sa tanan itong mga kaigsunan nga migamit sa tuwang Sedlin Mintuil ha, nga tinuod mo wagtang sa tupanut, pamaol, panakit sa kalawasan, barikos bins, katul, kuto sa kabataan, ilikay pagita sa dinggi, ikon maghaplas na tatuang Sedlin Mintuil nga, nara mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Sa butika lagi may ison, sa ilo lagi may nga mo yung balik-balikon, nga masipya sa tagams. Sa butika lagi dito, mapalit ang tinuod nga haplas nga Sedlin Mintuil. Gawas kita, pikik yun na. Sa butika lagi yun. Pwede sa GAMS, mga igsoon, alis sa Facebook GAMS. Bisitahan na to ang page sa Seed Marketing Incorporated, Panyawan Herbals. I-type na to ang Panyawan Herbals GAMS. Ikalimot na i-like na to ang page. Makita dito na ang mga genuine seed marketing o products sa mga Panyawan products sa seed marketing. Papalitan po na to sa Shopee GAMS. Shopee na lang na to. Basta lalayo ta sa butika, Shopee na lang. Okay. Basta, tinuod na butika, Shopee. May iso na. Ayaw kalimot, zip ka na ta. Sikat kita, lisod kayo. Namo niya po yung mga hidatas gawas kayo po. Ayaw kita na. Lisod. Basta, butika, Shopee. Butika, Shopee. Thank you. Taxi, mga taxi na GAMS. Taxi, Imcars GAMS. Kuhan daw si Sander Sario. Palintinin ni Cecil, the news of the day, kaya nitingsiyan ako baga. Sige ko gamit ang sedimentuel. Palintinin ni Cecil. Kuhan ba, Cecil, taga-Badyan din si Bugas Badyan. Ada si Bugas na, barangay Bugas. Ang mga parintin sa Badyan, dagan kayo na, mga buhaya. Ta Cecil, mga apelidog buhaya din na sa Badyan. Parintin ko sila. Si Malusing, buhaya man to, apelido ato. Di ay. Aning Malusing. Sa ito pa rin, Gams. Sa ito pa rin, nagkani kaliwat iti Cecil dito. Oy, thank you kayo ha, mga kaliwat iti Cecil. Inday Cecil. Si Taxi Richilda. Si Preciso. Kuya Awal Preciso. Wapog nga naman. Preciso, taga Bunbun, Lawis. South Poblacion, San Fernando. Okay. Punta na pag-usa kay, igamit na namin yung sedimento oil, Gams. Gusto kayo.
taksi niya taksar kay ni Gams. Oh. Taksi jagan angan dia. Mura nanding ang bay, drive sa taxi gyapon, amigo gyapon na nato. Minil apari nagatabulan. Daghang salamat ha mga igsoon sa pagsali dito sa atong bantugan epektibo kay haplas Sid Element 12. Thank you. Okay, bam. Thank you! Alam sa ato ang mga kailangan sa labi na imintin laman ato ang celebrity Kojic Beauty Soap. Alam sa atong beauty care, skin care. Mga skin problems, masulbad na niini. Tungkol kayo doon nagkini mga glutathione nga mga sangkap, papaya extract, doon na sa kini natural moisturizer. Para dili mag-dry ang atong skin. Para mahimo kitang kutis porcelana, kutis artista, younger looking. Tanaw ninyo, muro doon na kamoy mga apap, doon na kamoy mga pugis-pugis, doon na mga blackheads or whiteheads. Sa celebrity Kojic Beauty Soap. Mapalit ka din sa butika, ha? Ayaw mo kumukalimot, ilabi na din ha sa ato ang mga kasigalaan sa mga staff diha ni Ma'am Sol Gador o Sir Lou Gador sa Dakasya kana na ilang kantin diha sa ana manghulong atong mga bars Ging, Jeneline, Tereline, Fida, Juan, Maria Fi, Boy, Kerwin, Danny, Yaki, ni Beth, Michelle, Taipung, Jimar, ingon sa kanimo Peter, Ruben, Silio og ni John Real. Ayo ka magalimot ha. Inig pangaligo ninyo isiguruan ang daan sa Celebrity Kojic Beauty Soap katong maligog sa yung buntag kay moduty ka mo o kada pong night shift, ayaw ka mong kalimot ang damalandaan para ma-maintain na atong skin care. Celebrity Kojic Beauty Soap, tatap Sid Marketing. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sender na to karugad lawa. kanila ging kuan Tino Ate Pres, kanin katubang muranig nahug siya atong parehas sila kaagi atong bayot bitaw nga gigan la sir. Oh, nyan suko sa ni siya kanina. Tindog. Ito gipatindog, pareha si Diel, gipatindog. Nga naman. Wata mag-igo nga siya to ha. Kaning ang pareha lang sila istorya. Nagpatindog. Tungod kay. Sir sa tiya, sa sir, unsay order mo sir? Itrabaho ni sa restaurant Ate Pres. Niya ang nakapait kay gitangtan siya nga mo, suspinso siya. Kay nagkagubot man diyan to man asawa ni apas man. Niapas siya asawa kay unsa kay tuyo siya asawa, mao minabtan siya asawa nga. Iyang bana gipatindog. Patindog na nuyo. Oh, suko ang katong naglikod nga bayot. So, ay ko bugal siya. Kadako gyud ning imo. Lain na tumong bayuta porbida. Lain na iya ha. Nilito. Ya, sa may kuan iyang nagbugno ang bayot og iyang asawa. di ay. Mato na tang August suspenso siya. No, o di man ta taon niya sa taon. Nilaban naman niya Pero sa taon niya. way kuan nga kinihay wa Wala man gisulti diri Ate Pres. Maor man iyang sulti nga gibastos unsa wa man ako siya bastos. Ako may iyang giun nagbastos kay kasabaan man ko niya nga gisir na ko siya. Oh, lagi. Nya ako kasaw na suspenso unsa man nako. Maayo kani unsa man ko basultihon. Maayo ko nga gisuspenso si Ate Pres tungod lahat sa nga gisir siya. Pero oy matay labo ta kinsa to usa bakal siguro to. Wala kay ba kinsa to. Di labo to. Ito kang Jud. Oh, Jud. Sa iyang kuan Jud Bacalso. Mama sa istorya rin mama ora istorya pero dili kay gito mong mo ni Jud ha. Okay? Nya unsa may ato ikatambak ni Bam? Bam, Si Bambina ni-react ato. Nakadugog man ko nga gi-play ni attorney ang reaction sa reaction niya. Unsa imong gi-react ato Bam? Katong gi-play ni attorney nga gipuntahan na magko nila okay ba ko gipuntahan ko nila ing okay ra ba ko nga tawgon ko sir. Kuto ningon ko nga wa man problema. Wa man problema kayo buto na naon. Sir, man good mo. O kanang bayot sa kung saon. Laki man kayo nga ay laki kay tagnaw ako unsa di bayot sa inyo babae di ay. Sakto sa kayo. Sakto gi kayo. Babae di nang bayot sa inyo. Nakoy ba kung gi-post gabi pati gyapon ani nga ako nga tawgon kong sir, tawgon kong tatay, tawgon kong manoy, tawgon kong ingko, tawgon kong manong, tawgon na kong manang. Okay ra akong ingnan sa akong post nga kanang depende lang na sa pag-deliver. Kag moingon og kanang may buntag sir. Pero moingon buntag sir. Bugal-bugal man na pakatunuha pero maayo pa-deliver, bayo information. Wa sa tayo magbugal-bugal tong tao. Mao lagi. Wala okay ra basta tarong ang approach. May production kay reaction ato Ate Pres. Ay, no, ako'y ano na to. Okay naman, may katungod man siya nga malain, kay ang guna na babae magud siya no. Nya nag-makeup, nakuntudo ana pero dili lang niya unta. Sir, patindugon at ang bayan niya ang katong nag-sir niya. Okay ra ko diyang ingnon nga dong ay nagkusira. Kay makuan ko, di ba? Mag-iubos ko ni mo ana, murag, wala lang ta, dili lang niya, naon ba kay? Murag, maubos pa? Oo.
May Mura sulto? naman kag, mura man nung kag imong gipalitan tinuod nga iyang gipatindog nga 2 hours. Mura man nung kag, kuhan kayo? Mura, Gusto sa to siya sa social media. demanding ka o unsa ikaw bay. Sikat man siya. Pero iya lang tang gitaro nga. Ayaw lang. Ayaw lang kung sira mahimo ba? Ano ba? Kung Pero si kanawon. kato nahitabo niya Ate Pres, mas daghan pa to ani views ang katong tiguang bitaw siya. Masuko kag ngalan kag bayo. Kaya kita ka na Ate Pres. Oo nga nun. Magali ko masuko dres among gingalan ko wak wak. Oy, kagita ko ato. Ano? Katawa, tinuod ako. Tinuod bitaw, mas daghan pa tong views iya ha kay niabot pa tong million ka piniyang views, abot pila na karon. Sa ako pagkita to, million ka piniyang views ato Ate Pres. Lingaw kayo pero sakto na ka mabinaw nga dili mayo nga. Gusto ko katawag kay sir kay lalaki mo gyud ka. Bisa ko saon mo una-una. Ay bebab, o sabi katambal mo ni Bambe. Rebe. Kaning ayaw tong katubayot kaning iyang katong na suspenso. Maayo ba to nga na suspenso siya? Katulad kay matod pa, suod ka ayos tag-iya ang katong maong customer. Para nako dong kanang na ang ilon tang punga wa do kay mahimo kay suod mo kanyang tag-iya. So gipalabit nga niya yung customer kay basig wa ta kibawlan basig kanang corporate membro ba sa ilahang korporasyon ng maong one kana ba gitawag sa mo sa Oslo bug aksyonista si termino na sa syudad Aksyonista, kana ba palita kita upat sa gili ato ning negosyo ya ang usa kong ka-member niya ng motong nakita ingon adto lalis kanang mura ba kanang member sa corporation or kanang silang negosyo ingon ana pero ug sunod gani pananglitan og namang uban nga kanal binag mga apply kay laing trabahoan lan ingon ka man pangayuan man kag kanang imo bitang record sa una nimong gitrabahoan pangayuan ka man didto og kanang unsay nga ni ong usay tawag ana kanang usay tawag ana kanang dili kana imong records ba? Kana record mo sa imong kabuotan ba kagi ba inana ba? Tawag kanang pananglitan og pangayuan ka unya butangan nila og unsay nga ini dili man to nimo sa pero pananglitan ang mudawat sa dimo eksaktos pangunaw na eksaktos pangutok dili gud sila kaingon nga eksakto tong gibuhat ang ikaw mo eksakto una ngayon ka balaka ang problema diha ang imo ro nga pagtangta wala man kitangtang lan suspensora man no suspensora suspensora nya pila man kadto ka na suspenso dong pananglitan og makabalik na ka o tala ko nang itag-iya sa inyong trabuhan. Pananglitan og bayot ang musudan ng sinil ng babae. Ma'am, di mo itong itawag? O tan kay mo instruction sa inyong kompanya, automana na lang. Wasa siguro sila tagaig polisiya siguro na bam nga inanao na to pagtratar kung bayot gali, bamo na lang din nato, di ba no? Hindi kayo nasuko ba itong sa ma'am sa umana ron? No, lagi. Mao na din ha. Sa umana na ron, pananglitan og Kung nasuko siya na lang kaugalingon, iyang gikipang niya kasuko. Dili niya kasukaan good ang tao nga nag... Sir, karon kini sakto to imo Ate Pres, dong ayaw lang kog ina-anak. Kuan mo. Hangyo lang ba? Hangyo lang gud. Di kay masuko kag ditso. Sikat kayo ko sa motor. Karon kani parte man kan drama nga gisuspenso siya mahuli na kan mahuli akong pamag nimo dong nga kanang na ang og pabalik ko na kaino nimo tag-iya nga sir ma'am usa mo gila tawag di ko na mo so diri nga usa ka mahuyang atong imam o atong sir kung tan-a kay pananglitan og gitangtang pa siya gulihat akong punta na kung gitagaan ka bagpabaon kay moingog kagwa so ata pagibutagan kag sa unsa pa imong sa maro tong nitawag kag sir na moingon ana lan kanang kay ikaw mo ni hawa sa voluntary so kay da pero gipatangtang ka pananglitan so what do kay mada apa no sa may sagi butang sa imo sa may grounds no tinod sa may ground kay pananglitan og suspenso naman ka good for you nga pabalikon kanya mao lagi to ma'am so ito itawag sir or ma'am kana mo pangayon lang kanang idea kung saan na to pagtawagan ng mga klasya kayo pananglitan tumboy niya sa nuana dida nya ingnon sa nimo oy oy dai riyo sa tumboy be mao na karon nga ako mas isok manggal kay manukman ko niya dok oy ko ko kabi oy ngano man naglakaw ko sa karsada bakit ko palit og sudan gimam ka naglakaw ko uwan mga bi nakautot bitaw ko Wala ka, no? Hindi na ko bata nga, ano, tatay?